karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much, everyone. Daghong sasapaha. Panyong puti nga nakita ni Ma'am Sabrina sa atbang sa buong tudlo. Ipasunog mo ni Madam Mercy. Ug nanong iya man niyang ipasunog. Matod niya lo, panyo ko nun ni siyang amahan. Ni Don Romero Rema. Og sa akong tanaw, murag tinuod na niyang gisulti. Kinahibaw man siya nga may borda nga initial RR ang gisidsid ining panyo. Tanawa gani lo. Nagsultis tinuod si Madam. Halo. Unsa man? Hmm? Angay kang ako ni sunugon. Ayaw. Ambi ka ng maong panyo. Ako'y tago, ana. Unsa? Itunol na ko ka ng panyong puti ni Don Romero, ana. Pero lo, ipasunog man gud ni Madam Mercy. Pagsunog laglaing panapton. Ambi na ka na, panyo. Ni alo. Itining akong labakarang puti ang sunoga. Kani, Ana! Lo, taguidin ka ng panyo. Ana? Madam! Madam, nagsunog pa ko sa panyo! Gusto kong makita ang panyong puti, Rodel. Ako lang yan yung kuhaon sa bahay. Ipahato din niya sa ospital. Anong importante man gid kaayo nimo ning pangpanyo? Gusto lang ko makakita ini. Limpyo kaayo mo ang panyo. Og may kahumot siya nga. Familiar gid kaayo. Huh? Humot ka perfume sa lalaki. Buti may pasabot nga lalaki ang tag-iya sa maong panyo. Oh, lalaki. Og siya ang midana ko sa payag. Sabrina, Sigurado ko, anak Rodel. Ang tag-iya sa panyo nga mo'y miluwas na ako. Usa ka lalaki. Rodel, kuha ang panyo. Please. Madam? Niyan mong gatas. Unsa naman? Nasunog na ba nimo ang panyo? Oh, madam, nisunog na. Mayo. Ana, ikaw man gyud ang makakita og mga espiritu. Wa ka ba'y nakita sa dihang nakita mo ang puti nga panyo? Wa man, madam. Pero, Wa ka makakita sa akong amahan? Dakong tao, unya sigaon ang iyang mata unya puwa. wa, madam. Sigurado ka? Oh, madam. Gawas pa. Lahi ang akong gituhuan, madam. Nga naman. Unsa may imong gituhuan? Nagtuo ko nga. Normal nga tao ang nagtinir sa maong panyo. Unsa? Dili magdadaog panyo ang mga espiritu, madam. Gawas pa. Humot nga pahumot sa lalaki ang panyong puti nga nakita ni Ma'am Sabrina. May utok sab ka. Madam Tuod, ngano may burda man sa inisyal sangan sa imong amahan ang iyang panyo. Kinsa man ang nagburda ini? Ako. Unsa? Sa dihang namatay na ang akong inahan, ako na ang tigburda sa mga panyo ni Papa Romero. Unsa? Ako ang iyang gilisod-lisod sa dihang napatay na niya si Mama Marcela. Ako ang nag-antos sa kabangis akong amahan sa dihang wa na ang akong inahan. Pero ngano kinahanglan mang burdahan mang gid ang iyang panyo? Istrikto ang akong amahan sa iyang mga butang. Ang iya,
Iya ra. Dili siya gusto nga hikapon kini sa ubang tao. Mao nga gipatay niya si mama. Unsa? Gipatay niya si Mama Marcela. Tungod kay nagtuo siya nga duna kini laki. O unsa? Nagduda ang akong amahan nga kabit sa akong inahan si Ignacio Palacio. Unsa? Nagduda ang imong amahan? Nakabit sa imong inahan ang tag-iya sa sikbit sa inyong yuta? Oo. Pero ayaw pagsapa. Kay mabatian ta sa mga daotang espiritu. Madam, Nakita og nabati gyud ako. Kung giunsa sa akong amahan ang akong inahan. Malukipon ka! Nganong giluiban ko nimo? Huwag ang akong kaaway pang imong kauban sa pagluib na ko! mao ba, madam? Og giguyod ni Papa si Mama sa busay. Sa sapa sa banlot. Madam, Gisundan ko sila. Giguyod ni Papa si Mama paingon sa ibabaw sa busay. Unya, dito, gipasakitan niya kinig maayo. madam, Pa! Ayaw pa! Ayaw sa si Mama! Pa! Maluoy ka pa! Ayaw! Ayaw pa! Madam! Ayaw! Maluoy ka ba? Sir Bel! Pa! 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 Mahog si Mama sa pusay pa! Pa! Ayaw pa! Pa! Ayaw! mercy! Ayaw! Masakitin si Mama! Ayaw! Ma! Gipatay ni Papa si Mama tungod sa pangabubo. Kriminal ang akong amahan. Kriminal siya. Ana! Tubig! Magkuha tubig! Sige, sir! Kinahanglang mahinumdum ko sa nahitabo na ako. May tao nga mikuha na ko sa sapa. Do na cute. Mahinumdum lang yun ang tao. Ma, okay na ka? Rodel, Kumusta naman ang pamati mo, ma? ha? Kay naunsa man daay ko. Papahukayin na nato si Mama Ana. Magawas una ta din eh. Kumusta naman si Sabrina sa ospital, Rodel? Okay na siya, ma. Pero Ayaw nagkaguol. Makabaton pa ka mo og laing anak. Sorry, sir. Ako sinisultihan sa nahitabo ni Ma'am Sabrina. Kinahanglang mahibaw ko sa mga panghitabo sa palibot, Rodel. Tuod. Nadagpa na ba ang tao nga gustong musaka sa among giistahan nga bay sa Pikas Barangay? wa pa, ma. Pero gisusi na kinis mga polis. Kinahanglang madakpan siya. Ug mailhan. Sige, ma. Pahuwi na. Okay ka lang, kung ikaw lang usa din sa imong kwarto? Ay, kabalakan ako. Okay ra ko. Sige, ma. Dali na, Ana. Manggawas na ta. Nahug ko sa sapa. May mibato na ako. Naiko ko sa o. Og kunya nahug ko sa sapa. Garding.
Kardik! Tama! Tama! Kardik! Kardik! Tama! Kardik! May tao nga miduol ako sa kong nakbungan. Dako nga tao. Og gialas ako niya. Og dakong tao ang miluwas na ako. Sir Rodel, Ana, ako na limot ni Sabrina sa ospital. Bantayan na lang si Mama. oh sir. Sir, may nabantayan ko sa imong inahan. Unsa man na? Mahadlok gid siya sa iyang amahan. Mao nga bisan butang siyang amahan, iyang ipasunog. Sama sa panyong puti. Panyong puti. O Sir Rodel, ang panyo ang nakita ni Ma'am Sabrina sa nasunog nga bahay. Nakaila si Ma'am Mercy ani. Panyo ko na ni siyang amahan, ni Don Romero. O nga nung nakasiguro man siya, nga paano niya sa akong apon. Tungod siyang giborda nga inisyal sa panyo. R. Unsa? Hain karon ng panyo, Ana. Gitagoan ni Lolo Elmo. Kay pasunog unta kini ni Madam Mercy. Unsa? Kuha ang panyo, Ana. Kaya ako nang danon sa ospital. Ayaw, sir. Unsa? O nga nung dili man, Ana. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!